kaya no, pauli ko sa balay sa Dipolog. First time na ako ni akong i-record. Nag-drive ko paingon uli. Okay. Siguro okay, kung hatag ko ninyo o kining muhatag ko ninyo o kanabang sakay tuwag na ko ni muhatag ko ninyo o kanang sort of mga panahon about sa pagtuo. Dili na naikatingala no kay labi na kamong mga nagkailanan ako mo na hilig na ko no ng pagtuki o pagtuo. Mayo po ni kay pipila ka higayon karong mga panahon na medyo wala kay ko ka himo og mga videos about ani. So musulay ko og himo karon nga ka-drive ko. Okay. Sulayan ako kung say impact na baka mo'y maupo o mahibawan nga mo share ko og pagtuo ang mga panahon na sa kung una-una nga ka-drive ko. Okay, ang oras na ron ang alas 5 na ron gabi. Okay. Alas 5 paingon na sa yung gagabion. Okay. Ang akong i-share ninyo kining may tungod sa unsa ang akong mga hinungdan nganong ani agyo ko nagbarog sa Roman Catholic Church nga religion bisan taliwala sa iyang pagka-controversial, diba? Ano mo yung controversial kay wa may laing simbahan nga makatupong sa iyang record no sa history. Kung mag-ingon mo nga mahitungod sa mga kining kaagi aning matawag na to nang sa Tagalog pa adunay lawom o daghan gay Bisaya okay, lawom kay ang dinanaanan ang iyang eksperyensya. Huwag na ko ipasabot kung mag-hisgot o mga panghitabo nga questionable o kanang magaingon ta nga ingon nila na to dili maayo na po siya. Kung maingon po mo naaba po siya history nga maayo na po gani. Kung maghisgot ka na bang mga eskwelahan, okay, siguro kahibalo mo unsay nahimo aning simbahan na sa anang gitawag na to civilization, unsay nahimo niya gani sa mga charities daghan po siya. Mayon tag mga santos ilado po siyang nakabungag yung mga santos. Huwag mo ingon mo daghang nahimong dautan, daghan po siya. Oh, yeah. Ngano ang muingon ko nga mao gining simbahan ang tinuod. Ngayon gaytag tinuod but sabot mao gini ang gitukod o gisugdan ni Kristo.
nganong muingon man ko ana nga nabaday tinuod nga simbahan nga daghan kay history nga dili maayo. Sa mga Santo Papa lang pagkadaghang nakahibaw gani kamong nagtanawa ni nga video kibolo mo sa mga kanang gitawag na to bad popes in history. Lumuana inoon sa pangimsusi na to pila naman na maihap naman ng mga Santo Papang bad di ba? Mas daghan yun ang Santo Papang buutan mayo nga naman yun no? Okay nga naman yun nga muingong ko nga bisag na yung mga apan muingong ko nga mo gini ang tinuod nga simbahan. Inoon alang sa wala paghibalo ako ang istorya sa akong panaw sa pagtuo. Okay. Hapit ko mo biya gyud sa Katoliko, no? Hapit ko ma IHC o Iglesia ni Cristo nga founded by Felix Manalo. Hapit ko Sabadista. O katong Herbert Armstrong version dili tong kang Illinois. Oh, hapit ko mobiya kay na-influensya o na-influensyahan pugog mga panghuna-huna nga dili Katoliko sama sa INC sa Balista. Gani kahibalo man ko sa mga bersikulo nga gigamit sa mga Sabadista. Ngano nga hugot silang nagpadayon na ng Saturday Sabat o Sabado. Oh. Bulo ko ana. Bulo ko sa mga argumento ana. Nagpadayon kung Katoliko, nagahukom kong magpabilin na yung Katoliko sa diyang nasayod na ko sa unsay mga katinawan, unsay mga tubag. Okay? Ba noon ini ako naman yung na-share po sa one ako mga videos. So hibalo na mo ani kung kamong nagtanaw ron nagsunod yun no sa akong mga videos. Okay. Uy, may ano sabot punong kay pula. Traffic sign nga pula punong sa ata. Okay, now dili na ko masaysay dinhi tanan karon aning purasa ang hinungdan no nga nagpabilin o mihukom ko nga Katoliko rin ko hangtod sa akong ikamatay. Now, di man ako may isgutan tanan no. Okay, kay di mo puta makahimo video yung taas kaayo. Di mo pud maayo akong taas ko. Now, ang pipila lang sa akong maunahan karon mo akong i-share. Okay, sugod ta sa kini mag-isgod sa tag Biblia no. Unsay atong kahibalo na karon nga maingon ko nga Katoliko gyud ang dapat nato gyung pilion. Kay kung maghisgot ta og Biblia, Katoliko man gyud makaingon ta nga responsable nga nakabaton tag Biblia. No? Kani siguro kamo kahibaluan no nga ang nakabaton ang kalibutan og Biblia tungod sa Katoliko. No? Tingali mo ingon ta nga uy ang unang naghawid aning kasulatan mga Hudiyo man di man Katoliko. Tinuod na no kay ang unang gitawag sa Ginoo mga Hudiyo man. Pero ang
matawag, dili man nato matawag nga sila ang responsable nga nakahawid sa tibuok Bible. Kay ang ilang nahawiran una katumang Old Testament. Ang New Testament, although na mga nagsulat mga Hudyo, pero dili naman Hudyo nga kadtong nailalom sa daang kasabutan. Bago naman doon pasabot Hudiyong mga na-Kristiyano man. Okay. Now, kinsay naghasas, kinsay kining compile, Katoliko. Buot pasabot ang kining compile sa Old ug New Testament, Katoliko. So, mingo nga ang dagan gud sa akong una-una karon nga nakahibalon ako ani, makaingon ta nga kung muuyon mo nako nga Katoliko ang gigamit sa Ginoo nga mahimo ning Biblia, matibuok ni kani sigurado gyud ko kung maghisgot ang New Testament, wa may laing simbahan o grupos tinuhuan ang responsable nga na-compile ning New Testament o nag-decide nga moingon nga kining 27 ka libro lang ang atong i-appeal sa tibuok Bible canon, no? Pinagi sa mga Catholic Council, dili na matawag nga ma-attribute nato sa Protestante, dili, no? Sa INC ni Felix Manalo, dili po. Sa Badista, dili po. Wag yung laing makita na to sa history nga Katoliko ang may decide oy naghashas unsa kaayo mga libro i-appeal sa New Testament ug nag-decide pila lang ka libro ang i-appeal sa New Testament. So kung gigamit sa Dios ang Katoliko nga makabatuntag Biblia, so dili bod layo nga hunahunao na to nga siya po ang gitagaan o authority nga mao'y mutudlo o mapasabot na ini. Kung ganong siya ramon po ay lang o daghanon niya maglain-lain na ba o interpretation, di wala pa nag-iusa, di ba? Kung muingon mo nga Katoliko ang gigamit sa Ginoo nga makumpile o makabaton tag Biblia niya, lain ko diyang gamiton nga pundok nga muingon nga sila mo pasabot sa husto, unya di mo gid na magparehas ng pagsabot, di ba? Pero tanaw ko doon nga lain-lain ang mo pasabot aning Biblia, walay kanang ilang final arbiter nga kanang gitawag na tug magisterium, no? Di ba daghan na to dili mo tuo nga magisterium mo'y official final interpreter aning kasulatan nga kung magsungi ta di ta magparehas og sabot ang mo final ang Supreme Court bali ang magisterium, dagan man di mo tuwa na di ba? Pero kung mga Pilipino ta mudawat ag sa dili, mao gyud na atong rule, di ba, sa atong gingharian nga Pilipinas, nasod nga Pilipinas, di ba, natay Supreme Court. Unsa nganong naman tay Supreme Court, no? Kay inig magkasuhanay na kinahanglan na agyo tingog nga ang iyang tingog mo'y final. Kay kung dili final, magsigit oy undang atong mga kaso, mga debate. Pero na ay Supreme Court, undang. Okay, isipon man nga final o definitive ang tingog, desisyon sa Supreme Court. Pero kung ay Supreme Court, magsiging walay mingon nga, uy, pasig di pa ito mauning kuha na atong ipasaka pas laing korte.
O walay Supreme Court, magsige kasuhanay, why kaumanan. Di ba? Why singkuan. O mo man nga karon kada moingon nga dili mo tuo aning nasa akong ginahuna karon ba nga kung gigamit sa Diyos ang Katoliko nga mamugna o makumpile o makabatuntag Biblia, so siya rapod ang final arbiter o Supreme Court aning Biblia. Kaya kung dili ka mo dawat mo nang bisan kinsa lang dayon. Sa to pa tanan makakumpetensya sa pag-interpret sa Biblia. O kung sa nahitabo na to ron nga tanan makakumpetensya sa kanang gitawag na to final interpretation. Pagkadaghanang relihiyon ron wa mag-usa. Ay kung gina Espiritu Santo may kapuliyuhan. Kanarabang mo akusar sa Katoliko, sige dyan kong kahinagbuan no? Na ay membro sa CCF ka ng isugdan ni Peter Tanchay nga usa ka insect na siya grupo nga nidako ra ba na ron kanang ilado ra ba ng grupo okay, maayo kayo ang preacher musulti maayo kayo makadanig yun yung pumupulong okay kana nga grupo po sila ilang pagsabot nga dili sila obligado sa Catholic Magisterium nga magabuot po sila ilang mo na ilang final court interpretation. Kaya man sila mag-isip nga ang Magisterium sa Katoliko mao Supreme Court aning Biblia. Kaya uguban pang mga grupo mao po. Kaya man sila magtuo nga ang Magisterium sa Katoliko dili wa man sila magtuo nga mao ni final arbiter o Supreme Court aning Biblia. Mo nang bisan kinsa mo nang wala pa nag-iusa niya katong membro sa CCF ingon na mag-isa nako nga lamdagan man mi sa Espiritu, lamdagan man sa Espiritu si Peter Tanchay, tanawan na yung ang pamatuod na kay biblical na yung mga preaching. Ako moingon po ko nga biblical mo po nang gitudlo sa uban niya, dili mo po na pareha sa inyo. Di ba? Para nang sa Badista o biblical mo na. Kaya gikopya mo yun po nila dong Sabado mo yun na naman sa Biblia noon walang po kay balo mga sa Badista nga nung Domingo na para nila pagsupag sa balaod sila yun na isa kumutukian ng Sabat sila yun na nga video gali na ako'y debate na sa YouTube tanawa lang ninyo no ang akong YouTube Veritas Dipolo. Okay, lakasan naman ko. Pulang ko naman sabog na sa pulang ko. Pito ko maabot. So, maundang ko inig maabot. Tapos nipulog na maabot sa balay. Okay. Ayaw mag-expect nga daghan kong maisgutan karon. Taman ra sa makarga aning kining panahon nga maabot ko sa balay. Okay. Mauna no. Kung mutuo ta nga kining Bible Word of God una adiri mahibaw-an nato ang kamatuoran mahitungod sa Dios nga naadiri gi-reveal ang will sa Dios. Now sa panguna-una nga kanabang logical kung mutuo ta nga kining Biblia gabayan sa atong pagtuo sa Dios diserta mutuo ana tuhuan sa nato pag-una ang authority sa mga tao nga mo'y responsable nga nag-ingon nga kinipulong sa Dios o nag-canonize sa man nang canonize nagdeklara ang mga tao nga nagdeklara nga kini Word of God ni tuhuan sa nato ang mga tao nga ingon ana kay kung wa ta magtuo nga naay authority nga gikan sa Dios ang mga tao nga gaingon nga kining Biblia Word of God na diri ang kahibalo mahitungod sa Dios. Kung wa ta magtuo ana
nga kining mga tawhana na ay authority sa pag-ingon nga moingon ta nga sakto sila. Oy, nganong mo ingon man ta nga motuo ta ning Biblia? Kung wa man day katahapan o di man day katuhuan, wa man day authority ang mga tao nga ingon ana. Ilara man day ng panguna-una, ilara man ng mga pangagpas. O di man nang kasigurado kay mga tao ra na sila. O mga obispo. O now, upon knowing Katoliko mo ay gadeklara gapaila sa tibuok kalibutan nga kining Biblia na diri mga pulong sa Dios, sinong dili lang kay Biblia basis sa Katoliko. Mga Protestante ra may gaingon nga ang Word of God kuno kinirang nasulat. Okay. Pero di sa nato pagkira na sula eskriptura doctrine. Nganong di ko mutuoan ang sula eskriptura. Kay kaning sula eskriptura god pasabot nga ang Word of God kaniring nara nasulat sa Biblia. Only the scripture mo ay pulong sa Diyos. Ako di ko layo kaya na no? Only the scripture pulong sa Diyos. Nga kung basahon nato ang Biblia mismo gaingon nga dili man tanan nasulat. O si Pablo lang sa 2 Tesalonica 2:15 ingon siya sulat o wa na masulat, binaba na lang. Sa mga buhat ni Kristo ay kuging na mga buhat si Kristo nga dili kamatuoran. Tanang buhat ni Kristo kamatuoran pero dili man tanan nasulat. Juan 21:25. So sa ang good pag ingon. Now ang gitudlo sa Katoliko kung mogamit og pulong Latin, mutuo gihapon ang Katoliko og only pero dili skriptura. Ang only sa Katoliko sa Latin sola verbum Dei. Unsa man ang sola verbum Dei, no? Mo ni pagtulunan sa Katoliko. Ang sa Protestante sola escritura. Ang sa Katoliko sola verbum Dei. Gali parehas naman na veritas, sola only. Sola escritura o sola verbum Dei. Namin nagingon nga born again sa una, nagingon nako nga parehas naman na veritas. Kay kanang escritura word of God man na. Only the word of God. Dili nako kay nang kalainan, no? Naay kalainan ng sola escritura o sola verbum Dei. Kung mayong ikag sola escritura but pasabot ang pulong sa Dios katurang nasulat. O mayong kag sola verbum Dei, only the word of God but pasabot ana ang duha. Nasulat o wala masulat, mo na word of God. Sola verbum Dei, only the word of God. Kung mayroong kag only the word of God, wala na mag-specify sa nasulat lang. Kung mayroong kag sola escritura, ang nasulat lang na o na kalainan mo na nga ang mutakdo yun ang sola verbum Dei nga mo gitudlo sa Katoliko. Only the word of God, whether written or unwritten, wala na masulat. So kulang nang gitudlo sa mga dili Katoliko nga sola escritura. Kana lang pag-decide pila ka basahon ang bagong tugon, di sa ta maghisgot ang Old. Kinirang New Testament. Pag hukom, pag canonize, pag deklara pila ka basahon ang opisyal sa New Testament, di mo na mabasa sa Biblia nga ang mga apostol may gabuot ana. Dili na. Kinsa may gabuot o pila lang unsa nga mga libro nga i-apil sa New Testament, mga obispong Katoliko, dili Protestante, dili Sabadista, na sa mga Catholic Council, sama sa Council of Rome 381 AD, Council of Hippo 393 AD, ratify po sa Council of Carthage 397. Mga obispo nga council, obispong Katoliko ang gabuot ana. Unsa lang ang i-apil sa New Testament. Kay kung maghisgotag sinulat nga Kristiyano, pagkadaghang kayong pasahon sinulat Kristiyano, dili lang 27. Kinsa may gaingon nga kini lang 27 gabuot unsa ra nga mga libro nga gisulat sa mga Kristiyano nga atong i-apil. Research mo na. Katoliko. Siyempre Katoliko kay mo may gamit sa Ginoo, di ba? Ora, kung mutuo mo
nga kining Bible, apila ning New Testament, apila tong Old Testament. Kung mutuota nga kining Bible na dili mahibaw nato ang pulong sa Dios, tuhuan sa nato ang mga tao nga gaingon ana, kay kung dili ta mutuo nga naay authority ang mga tao nga gaingon ana, anong mutuo man kaning Biblia nga di man dita kasigurado? Di ba? So, una nga nahinumdum ko nga ako ning gi-share dito sa Dumaguete sa usa sa mga radio station sa Dumaguete nga nagabisita ko dito. Okay. Dahil nakadungog ani na kuha siya, nahingang ha siya. Ingon siya nga, tinudya. Okay. Kaya niingon mo ko nga, ay hata mudawat aning Biblia nga na Word of God ni na adre mahibawa na to ang mga pulong sa Diyos. Okay. Tuhuan sa nato ang mga tao nga naa sila'y authority sa pag-ingon ana, kay kung wala sila authority sa pag-ingon ana, ano mo tuo man ta ning Biblia nga di sigurado, diba? Yun isa, di man di kasaligan ng mga tao kay mga obispo na may gaingon ana, ya musalig dita, musalig sa ta sa authority aning mga tawhana. Ay ata mo ingon nga kining Biblia na diri may bawa na to ang pulong sa Dios, kay gigamit man ning mga tawhana sa pagdeklara. Ug wa sila gigamit makaingon ka ta nga katuhuan ang ilang pag-ingon nga kining Biblia na diri mahibaw na to ang mga pulong sa Dios. Mo na nga kung moingon ka nga kining Biblia, ay ka mo moingon, ay ta mo dawat aning Biblia, dawaton sa nato ang authority sa mga tao nga gaingon ana nga kining Biblia Word of God o basihan sa atong pagtuo sa Ginoo. Of course, kung may nagbasihan o Katoliko ipasulti o dili lang kay Biblia lang noon, kay na may maswat. Di ba? Gani apil man sa authority ng mga taong gisugo. Ang inyong idili sa langit, ang inyong itugot. Kunya, ito pa, mo desisyon man na tao man na, kunya ka ng pagdesisyon sa tao, wala man nasulod sa Biblia. O kanang giingon ni Kristo sa unang apostol nga unang gitagaan niya authority. Ang inyong idili syuta, idili sa langit, ang inyong itugot Mateo 18:18. Wala man giingon diya nga ang inyong gisulat maura to'y itugot, o agatong wala ninyong gisulat ay di na to itugot. Wala. Isagun sa inyong itugot, ang inyong itugot ug ipili. Wala gi specify na ang inyo lang gisulat. Diba? Mao na. Now niya kanang authority sa mga apostol kay dili man na masulo nila. Mapanunod mo po na sa ilang successor pares ba na authority sa presidente. Kung ilisa na ang iyang authority mapasa po sa musunod. O po na ang authority sa mga apostol mapasa po na, mapanunod po na sa kung kinsa ilang nasunod through apostolic succession mo ng history kinahanglan ni. Okay. So, niya kay mga obispong Katoliko man ang nakasunod sa authority sa mga apostol. So, ni na nila magbuot ni sila o muingon sila nga kining simbahan ni Kristo himuan nato ni description nga Catholic katong giingon ni Obispo Ignacio nga disipulo ko ni Apostol Juan ato nang i-appeal nga description. Approve ang langit ana. Ang inyong idili og itugot gud, idili og itugot pus langit. Una ang authority ang mga obispo sa to pa pag ingon nila nga oy atong i-appeal sa description ng Catholic. Musugot aprobahan na kay daan naman ang nag-ingon ng Ginoo nga ang inyong idili syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So kanang description nga Catholic valid na. Kay kung dili na mabalid na hatag-hatag di authority ang Ginoo nga di ra po din niya aprobahan. Pag ingon sa simbahan Catholic ni kay pang tibuok kalibutan ko ni yung simbahan na. Ug dili mo approve ang Ginoo na ay sus magakon ang Ginoo. Tagaan niya authority ang tinuod nga simbahan niya di ra po din niya aprobahan. Di ba? Kana usa na. Pag-ingon sa maong simbahan nga, oy, ato ning dugangan o description apostolic kay ang tinuod nga simbahan, mga apostol man unang mga sakop.
diya maging sa mga apostol na pundar ng matuod nga iglesia. So butangan na ito description nga apostolic. Unang naay description nga Catholic Apostolic. Pag-ingon sa simbahan, pag-ingon sa mga obispo niadtong Council of Trent, dugangan na ito Roman. Kay ang sentro na naman sa Roma. Approve kaya po ng langit, ana. Kay naghatag man siya authority. Ang inyong idili o itugot, perisyuta, idili o itugot sa langit. So, Mateo 18:18. Tingali mo, ingon mo, mga apostol may giingnan, o may labot na inyong mga obispo. No, mga apostol, ang unang gisultian. Pero, ang ilang authority, mapasa man silang sumusunod. Para sa laguna ni mo, o na kay katigayonan, kisa may makapanunod na imong anak. O, kinsa may nakapanunod sa authority sa mga apostol, mga obispong Katoliko. Dili si Felix Manalo, dili si Kibuloy, dili si Peter Tanchay. O dili. Mga obispong Katoliko mo nang pag-ingon sa mga obispong Katoliko sa Council of Trent, dugangan na ito Roman. O, buot pasabot nga, tungod kay ang Universal Pastor na naman po sa Roma, di na po diyan nanukad ang pangkalahatang pamamahala o Central Office. So muna, Roman. Approve ng langit, ana. Kaya kung dili mo approve ang langit, ana, so baka ako ng Ginoo. Nagingon siya nga, bisa ko siya inyong idili, syuta, idili sa langit, inyong itugot. Kamong dili mo approve na kamong iwa masubay sa sultis Ginoo. Di ba? Ay ninyo, singiling Ginoo nga, uingon mo nga, wala mag-approve ang Ginoo, ana, di ba? Kamo? Kanang uingon nga, dili Roman. Kaya wala na gisulti sa ula, bitaw sa una kay. Kaya bitang mangutana nga asa mabasa sa Biblia nga Roman ang matuod nga iglesia. Kana para nako misnomer mo na ang pangutana. Anong basahon mo na nga katong panahon sa mga apostol unang siglo man to. Wala pa man to matawag og Roman atong higayuna. O natawag siya Roman nga gi-official Council of Trent ko na kanus-a man tong Council of Trent, di ba? 1546. O yan ano mangutahan naman mo nga asa mabasa nga Roman? Anong basahon mo na sa Biblia? 1546 na sulat ang Biblia? Dili. Nakabaton og description nga Roman ng iglesia sa yato lang 1546. Ngabot pasabot ang matuod nga iglesia na nanukad sa Roma, dili na sa Jerusalem kay nabalhin naman sa Roma. Pasabot. No, pras laguna nga ni Pedro sa dihang wa pa siya hinganlig Pedro, Simon pa gyud diyang description. Kiwa pa man siya matawag og Pedro. Di ba? Si Saul sa dihang wa pa tawag og Pablo. Saul pa gyud diyang description. Muna ang iglesia po nga gitukod ni Kristo kung Biblia ra imong tan-awon, daghan mong gali di mangikay usa gitawag og iglesia ni Kristo, gitawag og iglesia sa Dios, gitawag po og iglesia sa mga balaan, iglesia sa mga hintil, iglesia sa mga santos. Unang Korinto 14:33, iglesia piniling katawhan. Pero usa ra na kay iglesia lain lang description. Na. Unya kay kung mag-isgot ang history kay dili man mohunong sa unang siglo, apil man ng ika-2, ika-3, ika-4 nga siglo. Apil pa gali itong 1546, ika-16 nga siglo, apil pa kay history sa simbahan nagpadayon man na. Kung ang history sa matuod nga simbahan atong i-close og unang siglo, kita ka ibalus din mo. Kaya ang simbahan nga padayon, ito pa ang history, dili na muundang sa first century. Second, third, fourth, bisan sa ika-16 nga siglo niya itong 1546 gidugangan og description nga Roman pagpasabot nga ang sentro sa iglesia di na sa Jerusalem, na sa Roma, kay naa na nanukad ang Universal Pastor sa Roma. Pita kumabot na nata sa upper turno, panaog na sa turno. Sumaw na mga igsoon mo na nga kanang dili mag-approve sa Roman. Wala mo magsunod sa gisultis Ginoo nga bisag unsay idili og gitugot sa iyang simbahan, risyuta idili og gitugot sa langit. Og ang Ginoo pod parehas po ninyo nga dili mo approve ang parehas mo des Ginoo violator sa iyang gisulti. Kung mingon mo nga ang Ginoo mo musunod gyud sa iyang gitudlo, di mo tuo mo nga aprobado sa Ginoo ng pagtawag og Roman kay mga obispo, sila may nakasunod sa authority sa mga apostol through apostolic succession. Di ba? So
kung dili mo approve anang pag-ingon sa mga obispo sa Council of Trent 1546 Roman Code ang iglesia, awa mo magsunod sa pulong sa Ginoo. Nasa Ebanghelyo ra ba na? Ang inyong idili trisyuta, idili langit, inyong itugot. Kanagaling pagbalhin sa solemnity sa Sabat, apil na. Dili tanang pagbalhin, pag-usab, supak sa pulong sa Ginoo na i-aprobado sa langit na. Kaya kita gangog authority ang simbahan. Ang ipasabot anang Daniel 27:25 kato man ang mga political leaders sama ni Antioco Epiphanes nga kanang ilang gibuhat pag-usab na sa moral law kana lang sila mo'y simbahon ilang giusab ng unang suguan na nga sa Diyos ra simbahon niya kato si Emperor Nero sa una siya mong kuno'y simbahon iyang giusab mong pulos Ginoo igo kali si Nero po na ng Daniel 17:25 katupod si Antioco Epiphanes dili mo taho na ng 10 commandments di usap niya muna mga political leaders may kasagarang maiguan ng Daniel 7:25 dili ng mga changes sa Christianity kay ang changes sa Christianity sa Roman Catholic Church muna ang gipasabot sa Biblia po nga mga changes nga valid kay dili tanang changes invalid na yung mga bersikulo mo pa matuda na sama atong Hebrehanon City 12 ilisan ang pagkapare ilisan usab ang balaod na sama na dili day tanang balaod dili day tanang pag-ilis sa balaod supa no na day pag-ilis no kay pag-ilis gog mga pare lain naman po dayog seat of priest so pa sa Christianity lain na po ang mga pare sa Christianity so lain na po nila mga balaod nga himuon anang mga nature niya mga ceremonial o mga juridical or kanang gituwag og mga disciplinary pwede na usbon ng mga disciplinary gawa sa moral law dili na usbon sa mga bagong pari kay common law man na kasi nang ayaw pagpatunog laing Diyos kanang idolatry ba bawal man na di ba bawal man sa Katoliko gyapon ang tun karon kay moral law man na kanang panapaw o bawal gyapon na kay moral law pero aha na to sa ulogo ng kuman sa moral law sa Sabat nga kay mugahintag usa ka adlaw sa kasimana para sa Dios wala nagiwala sa Katoliko kay moral ba na pero ang pagpatunong sa adlaw dili na siya moral kuha na ceremonial na kay kanabitong birthday na to pwede man natong ipuktaba para nang magsaulog ta og kanang Lord's Day sa Domingo then ang imong birthday o panalitan pista ni Mama Mary Immaculate Conception anang tuigan na tunong og Domingo pwede man ato na ipalunis kay mo prevail man gyud ang sa Dios no labaw man gyud ang Dios mo nang paras karon no si nganong ingon ng simbahan September 9 na to sa ulogo ng Immaculate Conception kay ang imbis September 8 na tunong mag Domingo niya kanang Domingo Lord's Day man na so Lunes na lang na to o gatong birthday February 29 ba na or na may dili matunong na kay dili man ang parehas ng adlaw na may una i-postpone separate topic lang po din na mag-isgot ko ng sapat tintal mo ng buktukian na taas na ako na explain okay dangan sana ako na hapit na naman kumaabot okay ngit-ngit na so mauna okay ora na ang mga pasangil sa Sabadista na dagang ipang-usap ang Katoliko ay ipang-usap pero pang-usap nga balik kay nag-ino man ang Biblia nga ilisan ng pagkapare ilisan sa mga balaod so padilitan ng pag-usap violation na i-fulfillment kay matuman man ang ilisan ng balaod ilisan ng pagkapare ilisan sa mga balaod so ay mga usap aprobado na kaya nagoy authority ang simbahan nga tinuod ang inyong idili o itugot sa langit binding and losing mo na ang Ginoo gani naman po'y binding and losing sample na katong Isaac thou shall not kill pero iya bitaw ng gisulayan si Abraham
Ipat niya itong kuhan, imong bata. Pero gibakwi na po niya. Muna yung gitawag kong binding and loosing. Sugo, pwede po bakwion. Ngayon na, na yung mga balaod nga pwedeng bakwion. Katong pwede rapod nga, magkaturunganon rapod. Pero kanang mga moral law, anong usbon po na nga common law. Tapos anong ayaw pangawat. Nagingon mo kong katoliko nga, pwede na ito mangawat. Ayaw pangawat, padayon, bagyapo na, kay moral law man na. Mono. Inani no, sa katoliko nga baruganan, dili tanang balao, dili pwede mausap. Bisan man gali isang gobyerno na may pwede usbon mo balao, di ba? Ang dili ra gyud usbon sa mga obispo kanang moral ang iyang essence. Kanang ayaw pagpatay, moral pa na. Diba so Ginoo na imsugo nimo. Okay, authoritative ng Ginoo, binding and loosing. Pero ang simbahan po, tagaan siya po authority na, binding and loosing. Inyong idili, idili syuta, idili langit, suminaw kita simbahan. Kaya ng disciplinary law, tingali magkuhan-kuhan mo. Pero kanang mga Iglesia ni Cristo gani, matapos lang mga balawad biya, no? Nasa nang yan ang dili pa uyabon o paminyo o nag-eskwela pas po ka ministro o wala man as Biblia. Pero nga nung binding man na sa ilang mga sakop, kinamon ko na authority ilang mga ministro mahimo og mga balaod. Sila ganin na po sila authority nga maghimo og mga balaod nga wala sa Biblia. Diba? Pero ako dili ko mo tuwa ng kanang naay authority ang ilang mga ministro kay dili man nakapasar sa apostolic succession nga pag-trace sa kining authority o obispo naman. Bisan gani sa ilang pasugo magasin moingon man sila nga only the Catholic Church can trace its origin from the time of the apostles. So ito pa sila di sila ka-trace, katoliko ra. So ano moingon man sila nga sila authority. Kaya galing pagtiwalag, istikto ka silang tiwalag. Na, istikto bitang tiwalag. Pero ang pangutanag, na ba may authorities pagtiwalag? Hindi mo ka-trace sa mga apostol. Kaya pataka na mo magtiwalag. Umubitaw na ka naman naway sa katoliko kay dili kay stricto og tiwalag. Sila mo walay authority, stricto kay tiwalag. Ang naano authority dili stricto. Noon sa naman ni bali ng Beatles. Na di ba? Natay si parit topic ko na naabot na ko. Dili ko tama ng mga igsoon. Sa gikaingon ko na wala na ko di na ko maiskutan tanan. Manasunda lang ninyo akong mga exposition sa kining pagturo. Pasensya ko nga yung mga dili ko na or emotional ba. 43 minutes ang dugay-dugay no? Kaya naginahina ramon ko. Okay. So, hindi na ko taman no? Sa sunod na po kung sa'yo na ko may isguti. Okay, I love you all. Okay. Hangtod sa sunod nga higayon.